Legal ba nga ang bana di na mo suporta sa mga anak kay nangabit ang asawa? Kini ang pangutana sa ato ang follower. Ang tubag dili. Ang Article 105, Paragraph 3 sa Family Code nag-ingon, ang mga ginikanan adunay obligasyon pagsuporta ngadto sa mga anak. Ug ang balaod wa nag-ingon nga kon mangabit ang kapikas ang asawa o bana hunungo na ang suporta ngadto sa mga anak. Ang atoa usab nga balaod under Section 5, Paragraph E, Sub-Paragraph 2 sa Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004 nagklaro nga ang amahan o ang bana pwedeng mapasakaan og kaso kung magdumili na pagsuporta ngadto sa anak. Busa sa habig sa hisgutanan, bisan pa og nangabit either ang asawa o bana, di mawagtang ang suporta sa anak.